Patay ang usak lalaki, human po sila sa iyang gikalalis ganinang kadlawon. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gipusil patay pasado alas 2 ganihang kaadlawon sa Maydalan, Minyusa sa Barangay Talamban, Cebu City. Kining usa ka lalaki, walay nakabantay o nakamayong sa namusil sa biktima. Matud ining mga batan-on nga nag-inom duol sa dapit nga sa wa pa mahitabo ang pagpamusil, niabot ang biktima nga nagmaniho sa usa ka motorsiklo ug nagparevolusyon. Wa magdugay, nibiya kini og nibalik sa lugar apan nagpahatod na sa laing motorsiklo. Nabantayan sa mga batan-on nga duna kini gikalalis ug wa magdugay usa ka lanog nga buto sa armas ang nadungog ug sa ilang paglingi nahagba na ang biktima. Galit-galit man sila kuya, ganina kuya, and then kuya mo nakita ang kasi nagpusil kuya. Kasi kasubiya ganina po, may kailato nagstorya ganina. Samad sa tuong bahin sa ulo ug nilapos ang bala sa luyo maoy naangkon sa biktima. Niabot sa crime scene si Ranilio Argente, kinsa miila sa namatay na iya kining ig-agaw nga si Aristio Gualisa, 32 anyos, taga Barangay Budlaan, bukirang dapit sa Dakbayan sa Sugbo. Magsikong gini siya, daan pa gini sa suna, batadong pa. Mapasingit siya ni siya magkainom gud. Giklaro ni Argente nga wa mamaligya og shabu iyang ig-agaw apan musuyop hinuon kini. Nakuha sa crime scene ang usa ka slag sa gituhang kalibre 45 nga armas ug kalo. Susihon sab ang CCTV footages nga naduol sa nahimutangan. Ang suspect nakiksitol daw na tong biktima o niya kay argante mo tong biktima mo nang kalalis lang duha. Kay di po musugot to settle tong biktima mo tuguro nga hinungdan nga gipusil pang ilang taong kulo karon ang ilahang personal grudge. Ray Pasaporte, News 5. Gipa si Garbo sa Criminal Investigation and Detection Group ngadto sa ilang labaw ang mga nakumpiskang armas gikan sa ka gun shop sa Dakbayan sa Danao. Andrea Patenia, Suginlimi. 14 ka nagkalain-laing klase sa armas nga mukantidad og kapin 80,000 pesos ang nakumpiska sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group 7 sa usa ka gun shop sa Barangay Suba sa Dakbayan sa Danao ni adtong Lunes. Nasayran nga ang maong shop, di pa nag-iya sa usa ka gun runner nga si Igliserio Laureto alias Loloy apan nakaikyas kini atol sa gipahigayong buy-bust operation. Dugay-dugay na kunong nag-operate si Loloy diin ang mga suki niya gikan pa sa kasikbit nga probinsya sa Sugbo. Ang alleged atong information na nakuha nga naay tagahimo kining armas pero siya ang murag point person para maadtuan siya sa mga alleged buyers and firearms. Atol sa operasyon, nasikop sab si Peter Durano nga naagian sa mga pulis nga dunay bit-bit nga kalibre 38 nga revolver. Akon ko sa musilingan kay lain palit para mission lang ko ba. Gikan to ni Loloy. Oh. Gipresentar sab sa CIDG 7 kang CIDG Director Benjamin Magalong ang 95 ka mga illegal nga armas nga ilang nakumpiska ubos sa ilang oplan paglalansag Omega. Nidaig si Magalong sa performance sa CIDG 7 ug gani usa kuno kini sa mga top performing units sa ilang monitoring. Gipasidunggad og mga medalya ang pipila ka mga opisyales na mao'y responsable sa mga malampusong operasyon. Maganda naman itong pinakita ng ating regional chief dito, si Senior Superintendent Richie Pusadas, because this is unprecedented. Samtang di mutugan si Magalong kung uyon ba siya sa legalization sa gun manufacture sa Danao. For one is maraming questions yan. Una yun, safe ba itong mga firearms ginagawa? Absolutely, looking at it alone, I myself is a gun enthusiast. I've been joining competitions. So alam ko kung what is the quality of the firearms that's being manufactured here. Definitely, it's not safe. Andrea Patenya, News 5. Dahil gipa si Garbo sa director sa CIDG nga sub-sub ang ilang operasyon batok sa nahabiling top 4 most wanted person sa nasod. Apil na niini si kandidagat Congressman og Philippine Benevolent Missionaries Association Divine Master Ruben Eclio Jr. Suma sa ilang monitoring, ana pa kuno gyapon si Eclio dinhi sa nasod. Gimakak ni CIDG Police Director Benjamin Magalong ang mga komento sa publiko nga nahadlok sila sa mga tao ni Eclio mao nga nalangan sila pagsikop niini. Hindi naman. May mga considerations tayo na tinitingnan. Siyempre,
kung maaresto tayo, sisiguraduhin natin na walang collateral damage, wala tayong masasaktan na iba, wala rin tayong masasaktan na mga ari-arian. Ang target lang natin dito yung subject ng warrant of arrest. Aron makatabang sa pagluwas og kinabuhi gawas sa ilang trabaho, misalmot ang mga sakop sa Cebu Provincial Police Office sa bloodletting campaign kaganihang buntag. Ang maong kalihukan gipasiugdahan sa Provincial Intelligence Branch o Provincial Investigation and Detective Management Branch uban ng Philippine Red Cross. Ubay-ubay nga mga pulis wala makapasal sa screening kay dunay mga patik, piercings ug kuwang sa tulog. Apan bisan pa man niini, mapasalamaton gihapon ang Philippine Red Cross kay dako kaayog natabang kanila ang gibuhat sa mga pulis. Kay ang buwan sa Abril ug Mayo maugyod ang panahon diin nihit ang supply sa dugo kay Y klase ang mga tinun-an nga maoy kasagarang donors og dugo. So far, mile of non-surveillance operative aside from the normal public police, aside from the normal functions of the police order, maintenance of peace and order, so we're depending on the kanang policemen and the military. So the police, kanang bisag sa regional office, sa Cebu City Police Office, sa Dinisas Province, have been supporting Red Cross nga dugay lang gyud. Nakabsan sa iyang kinabuhi ang usa ka konsehal sa Barangay Lubos sa lungsod sa Sogod, amihan ng Sugbo human nalagpot ang nadat-ugi sa gimaneho niyang pison kagahapon sa buntag. Gingong nawadan og control si Konsehal Pepito Moneva samtang nagmaneho sa pison nga gipinag-iya sa Department of Public Works and Highways dihang mibuto ang liyong ligid diini. Natagak si Moneva sa umahan kilid sa dalan nga adunay gilamon nga napulo ka tiil ug didto mitugpa kaniya ang pison ug midat-og kaniya. Nakabaksab ang mga sakay ini nga silang Rene Boy Sinido ug Glenn Villegas nga nakaangkod og mga bali ug samad sa lawas. Mga residente sa dapit mo'y nagtinabangay sa pag-ugkat sa biktima. Gikan sa lungsod sa Bourbon ug padung unta sa Barangay Mohon sugod ang konsehal. Dati ni nako nga nibuto dito sa ibabaw. Niya nahalingi ko kay unsay gibuto na mo to nagdailos sa dagan. Moy ako nalingian nga ning liko na siya diha. Ning nisiyagit ko nga ako'y ang dikarga mura maglug dikarga god niya. Sa paghawag sa truck, yung patong tao niya, among doon sa truck aron nga mabira ang tao ba niya. Nang dugay mo na muna doon ang truck bukatay niya, dumarami ka tao. Bali, regarding sa liability siguro ma'am, aksidente alam ni siya. So di kakaingon ang rider kay kato wa mo sa tunya tuyo ang mabutog ang ligid intentionally. Ang intention dito nga nibutog dito siya. Sikat nga nguyungan sa may danong kira ning Dakbayan nasudog sayo ganang buntag. Ryan Sorote sa Ginlimi. Gipuka og dakong kayo mga residente sa may danong kera Barangay San Antonio, Dakbayan sa Subo, kaganihan sayo sa buntag. Daling mikatap ang kayo na nagsugod sa kusina sa nguyungan nga gimanage ni Josephine Postrero 4 minutos sa di pangalasay sa kabuntagon. Giingong giinit sa kusinero nga si Jenny Cator ang mantika sa ilang dakong kaha. Dihan iya kining gidugangan o mantika nga dunay sagol nga tubig hinungdan sa pag-ulbo sa kaha og mikatap ang kayo. Gisuwen pa og paong sa ubang trabahante ang kayo gamit ang fire extinguisher apan wa na kini mapaong. Ito, dito kong dalan kusina, kuha kong resting meter. Ewan tirahan ba? Hindi naman matabang. Ito nga. Balik ko dito si Babaw. Tirahan ako dito ya. Hindi yung madala ko. Naog lang ko. Napaong to siya sa ubos. Pag tanaw ko sa mabaw, kaya to amas mabaw. Ang kayo, matong na-pull out ang mga shilling nga. Dagko na lang nakuha. Ang kato na adapit kusina, wala sa makuha. Kuya mo na siya muntika, nagbukal man siya, and then hindi dahil sa atin bubuhat yung tubig. So, tindin niya mo sila, abot siya. Paswer ko lang sa kandila, magulbo kayo, kag muna siya, mana ni, ulbo sa siya. Tupat ka mapanimay nga halos ginama sa light materials, lagip na ang nguyungan ang naugdaw sa sunog. Doon na sa usa ka balay nga nakanan sa kayo. Sud sa 25 minutos, gideklarang under control ang sunog og na-fire out maalas 6:24 sa buntag. Wara maglisod sa pagresponde ang kabubiruhan sa pagpaong sa kayo, apan gingong mihinay ang water pressure sa ilang mga fire hose, hinungdan nga wa dahil sila makapasirit og tubig. Ryan Sorote, News 5. Ipaupo sa Cebu City Council sa State of Preparedness ang tibok Dakbayan isip pagpangandam sa El Nino.
Hinoon giklaro ni Konsehal Marco Tosbenia nga hagbay ra silang andam. Dunay anda mga pundo ang syudad alang ni atong maapektuhan ang paginabuhian sama sa mga mag-uuma. Sabtang gideklarar nga ubos sa state of calamity ang barangay Labangon ug Guadalupe nga naigo sa dakong sunog. Karong buwan na tungod sa kadagang pamilya ug panimahay nga naapektahan. In order to respond accordingly and promptly against the potential. City Hall mo survey sa upat ka mga road lots sulod sa Beverly Hills Subdivision. Sumala sa kopya sa Deed of Donation, adunay 14 ka mga road lots ang nalista sa Deed of Donation. Kuhaon sa City Hall ang mga titulo sa maong mga yuta aron matino ang pagpanag-iya sa syudad sa maong dalan. Mga lumulupyo sa Kalunasan ug Guadalupe nireklamo sa City Hall nga wala na paagia sa dalan sulod sa Beverly Hills Subdivision bisan og miklaim nga ang dalan gipanag-iya na sa syudad. So, ato silang ipatawag and let's see nganong if na-donate naman gani, nganong na may restriction sa road use. That is on the assumption that we determine sa ground na kanang yuta, mao gina ang question nga yuta. Ningon gani si Mayor, as much as possible, conciliate, mediate, find a common ground.